and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangin. Suod kay ito na mo si Arturo niya to. Og daghan to siya gisulti bahin ni mo. Bangag sa ilong. Yun na ragod. Suod mong Arturo? Uy, suod kayo. Naibaw ko sa tanan ninyong sikreto kaniya to. Bangag sa ilong. Unsa may yung mga gipanulti, bahin ako. Di kuno ka makumidyahan. Putong kuno kay kaginaiya. Unya, maghilom na kuno kag magdumot. Mauna iyang gisulti, bahin ako. Dagan pa kayo, bangag sa ilong. Aber, unsa man ang daghan ba? Sultihin ko, Paulo. Aron sab ko mahibaw kung daghan bagyo kag nahibawan, bahin ako. Matod pa ni Arturo nga malumo sa kuno kag kasing-kasing, masinabuton, magyunaw-naon sa iyang mga amigo, unya labaw sa tanan, loyal friend sa kuno ka, bangag sa ilong. Abin ako unsa na. Pagklaro gyud ha, Paulo, ha? Bitaw din, sa tinuod lang no, ganahan mo sa minimo. Pero wala may kaoyon kay imo mong guming giputbol dayon, di ba siya? Bangag sa ilong. Oh, come on. Wa mo sa ikaso na mo. Din nga, imo may giputbol. Basta kay, gusto na mong ipahibaw ni mo. Nga wa, yuri, kanang, wa magi gikumkum nga pagdumot o pagmahay ni mo. Wa man may magdumot. Wa man may magdumot ni mo. Wa may pagmahay ni mo. Ang importante na mo nga di lang ka mahiubos. Unya, kanunay ang atong panagkikala, our friendship is still intact. Husto ka. Bangag sa Husto ka siya. Wag yun sab ko magdumot ninyo. Pasagdi lang. Ay, mubawi ra ko ninyo pohon. Gusto kong makailagin mo na ako. O masuhito sab ko ninyo. Come on. Sagdi lang din. Okay ra kayo bisag di minimo tagaan o trabaho. Ang importante, ang importance. Nga suod lang gihapon ta. We're still closing together. That's right. That's closer right. together. Mo ginay akong kanahan. Tinuod gyud kang maing tao, Lucio. No? Come on. Pareha sa man ni Paulo, ang akong kinaiya, mamaura mi kami kamera. Mao ba? Bueno, nalipay ko nga nakadungog ninyo nga wala mo magdumot rin ako. O manghinaot ko nga hangtod-sangtod, magkasuod ta og mayo. Mo na among gusto nga mahitabo din. Bisag doon na patay mga butang nga di ta magkasinabtan na usahay, kinahanglan nga amigo kita forever. Bangag selong. Wanay kaso na ako. Law magkong pagsabot sa tanang butang. Basta nga, magtinabangay lang gyud ta o magsinabtanay. Pastilansyo, unsay tanaw nimo? Mura man ugwa na ko'y nakitang problema ni Dindo. Nabuot ta naman kayo, bangag sa ilong. Oh, come on. Busa na akong nabatik ng tor. Unya, unsa naman tayo nisyo? Mission accomplished na tayo ni Dindo, ha? Bangag sa ilong. Paturo. Wa pa. No pa. Di pata makaingon nga mission accomplished na ta. Ato pa siyang obserbahan, at least, baga duha ka buwan. Kung tanaw na to, magsige na siya simba. Unya, magkampo. Kana, konsuelo na taana. Konsuelo, hay! Konsuelo mo ng silingas ng konsuelo. Mao lang ba na ang atong basihan? Nga nagbinuotan na gyud siya? Maura na, ha? Bangag sa ilong. Oh, come on. Obserbahanan ba na nato ang iyang batasan? Labi na gyud ang iyang linihukan. Og sinultihan. Kamantay ka. Bitaw. Muna'y importante siyo. Mayo gyud nga atong kilatison og mayo. Labi na gyud nga nagsige na siya panabi nato nga kasluno na kuno na siya sa kong asawa. Bangag sa ilong. Oh, come on. Muna nga, ang iyang linihukan og sinultihan.
ato nang obserbahan. So tao na to maayo. Ha? Ang iyang movements, anhi tukative, ato nang obserbahan. We will observe. P-E-N-S. Taas ato eh. Usay PENS. Pero abi ni mo siya. Ayan. Burag na makak yun siya alam bahin na. Kaya manggil ko si Mirasol na ko, nga kaslunon siya. Bangag sa ilong. Oh, come on. MM. Jamin. Mas maayo. Bawas tayo. Mas maayo yun na to. Di mo pangutanon. Ay ako bitaw niya ang pangutanon. Kay abi sa gyud ni Musyo, no? Lahi man ang akong ipangutanan ni Mirasol. Bangag sa ilong. Oh, come on. Unsa ba imong gipangutanan niya? Ako siyang gipangutana, ha? Kung nahigugma pa ba siya ni Arturo? Bangag sa ilong. Oh, come on. O niya, unsa may iyang tubag? Matod niya ako dili angay. Sukan. Ay. Bangag sa ilong. Matod niya, gugma jud kay kuno ko niya. Gugma jud kayo ko niya. Ha? Muna siya. Siyempre, kaya magambana. Una bangag sa ilong. Makita na ko siyang mga mata siyo. Nga dako pa yun kay siya gugma rin ako siyo. Gusto mangani unta siya gusto magani ako siyang sultihan nga ako si Arturo. Huh? Una. Ya, sa may tanong ni Musyo. Bangag Oh, siya. come on. Nagayo ka sa akong tambag? Oh, unta siyo. Oh, come on. Kung ako ang pasultihon, ako maingon. Oh, ako mo yun. Sa akong bahin. Mula kay Bortiban na. Sa akong bahin. Uy, kaso, ngayon mo siyang sultihan kay di man na mawi akong atong katuyuan og misyon. Ha? Pero, Pero, P-U-M-S. iyay taas ato unsa man ang PUMS? Pero unsa man siya. Bangag sa ilong. Oh, come on. Pero, Una na sa ilong. kung aton yun nimo og pailang ato ni Mirasol nga ikaw si Arturo, dako pa kayo ng problema. Para nako, Uy, premature pa yun kayo. premature. Premature, baby. Kuwang sa buwan. Ako sa buwan. Bangag sa ilong. Pero nga nung nakaingon mga premature pa kayo, ha? Nga, suod naman kayo Mirasol. Nahibuong naman gani kayo siya kung nga nung suhito ko sa tanan nila mga sikreto kaniadto ni Arturo, bangag sa ilong. Oh, come on. Una sa tanan, first of all, Oh, ang lisod kayo pagtuo niya ni Mirasol, lisod na siya magtuo ni mo nga ikaw si Arturo. Tungod sa imong dagway, your face sounds familiar. Kay di naman yun si Arturo imong naong, mura naman kag si Dimuay. di imoy. Usi di imoy siyo. Demonyo. Bangag sa ilong. Grabe, asan na makatamay na muna ko siya, oy. Writer. Grabe. Oh, come on. Anong masuko ba ka na ko, ha? Ngamisulti naman ko tinuod. I'm just telling the truth, but nothing but the truth. So help me God. So help me God. Ayaw biya kalimotor nga. Yawa ka, yawa. Inahak yan. Demons. Huwag ko malimutan na siyo. Devil. O lagi, huwag ko malimutan na. Pero ayaw lang ko nganlig demonyo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Pisulti lang ko sa tinuod. Ha? Ang ama sa mamaka ko. Nga, lalisunon pa magyog kayo ng imong naw. Limo kong malata ba naw, di malata. Ikaw no, paminawa. Ikaw rin anghel, numayon kayo. Mas gwapo ba ako ni mo, bangag sa ilong. Oh, come on. Na, mahimo na mahinuon ni natong lalis. Nagpatambag ka na ko, niya sultihan ka stinuon, masukon, mahinoon ka. Tarungan lang sa kong tambag. Ay lang sa kong pasakit ng istorya, bangag sa ilong. Oh, come on. Sakit yun na, Tor. Kung musulti ka stinuon. Kama, bilang ako'y musulti, para sakitan mo yun ka. Kay tinuon masabyod nga, membro ka sa mga demonyo. Yawa ko ka. Nanay. Ay na kong tambag eh. Bangag sa ilong. Oh, come on. Naranin mo. Basta, ang ako na yun nga kung imong aton pagpaila ang imong kaugalingon nga to ni Mirasol. Ilis! Si Ilis. Dili hotel. Lamig siguro. Tawgon ka niyang makakon. Mauna, mangingilad, tawgon ka niya na. Kay siyempre, lahi na ko ng imong naong. Ha? Di yung ka matuhuan, oy.
Lain ra ba kag ma-discourage? Dayon, dali kay ka ma-discourage, dali kay ka maluod. DPK in PS. Lo, tasa na na. Unsa man ang DPK in PS? Dako pa kayo ng problema siya. Grabe! Maronon pa kayo. Pangay sa'yo. Oh, come on! Tasa to'y! Ay, naunsa na ba? Oh, come on! MNN! Jikin! About Isa mo. Unsa man na siya. Muna, nga maminaw dyan ka na ko. Mantay ka! MNM Jikin! Mauna, nga maminaw dyan ka na ko. Kung ako pa ni mo, ha? Di na lang ka magpailan ni Mirasol nga ikaw sa Arturo, oy. Diwa man sa pagkuna kinahanglana. Kayo na sa tanan, first of all. Ligi na mo atong misyon. Ang imong misyon, mo nga mausab ra si Dindo. O ang imong kinaiya mausab-sab. Pero, oh, come on. Pero, siyo. Ah. Kuan ba kanang hangyo lang ni nako nimo ha. Nahibaw ko nga di gyud ni mauang kong misyon. Ha? Pero tubangi lang gyapon ko. Kaya ang sitwasyon may kalabutan man gyapon tas kausaban ni Dindo. Gusto lang gyud ko nga mahanay ni. Ha? Musugot na lang ko nga si Dindo mo ay magkatag-iyan ni Mirasol pero ubos sa usa ka kondisyon. Huh? Kinahanglan yun nga magmatinud-anon siya sa akong asawa, bangag sa ilong. Oh, come on! Kumusta naman ka, Mer? Maorag hapon din. Ikaw, no? Permi ka mangutanan ako, anak, kung kumusta na ko. Nga permi man tang magkita o magkuyog. Ay, maong gini akong kinaiya, Mergod. Concern ba kay kunin mo pirmi? Nahibaw na ko ni anak Dindo. Mhm. Dili na ko mistil pa ni mong ingnon, anak. O gusto pa, malipayon mo ko permi sa kong kinabuhi ba? Wag yung kay angay kabalakan ako. Wa man gyud ko mabalakan ni mo, Mer. Usargi akong gikagulan. Unsa man na? Ang imong gihatag nga tahas nako nga akong suuron si Riming. Oh, kay nga no? Nagkasuod na mo? Nagkasuod gud taon nga isog man gihapon kay na siya nako. Bisag unsa na lay akong ihatag gud ngadto niya. Mutamihid man dayon. Pero kung si Paulo na gani o si Lucio do na ihatag niya, stilan dawat dayon. Nya, lipay pa kayo. Pero kung ako gani, kusmot kay naong. Ay na, wa na gyud ko'y mahimo anak Dindo. Kung nagdumot tas riming nimo. Naglibog bitaw ko kung anong nagdumot na siya nako og maayo, Mer. Nga, wa man unta ko'y sa nga nabuhat ngadto niya bisag gamay. Pulos gani mayo nga akong gipakita niyang gawi. Pero bugat gihapon kayo ang buot rin ako. Mao na angay nimong diskobrihan Dindo. Sa imong paminaw, Mer, ngano magyud ka nga nagdumot man gyud na siya nako. No, ambot lang uy. Sila pangutan ang anak. Laaya sabi niya okay man tan ako ba nga di ko niya tagdon. Basta nga ikaw man gud may akong importante gud. Kung mahimo lang unta ba? Di na lang ka mag-agad ni Reming aron imo na kong sugton o magpakasal ka na ako. Uy. Magkatawa man lang tani mo Dindo. Ha? Katawanan ba di ining akong gisulti ni mo, Mer? Seryoso ba ako sukad pa kaniad to? Sama sa kong gisulti nimo kaniadto. Sa ora lang gyud ang ako igsuon. Kay kon mulampos ka nga masuod nimo siya, dakog puruhan nga ikaw gyud akong pakaslan. Still dili gyud siya makigsuon nako. Oh, nahibaw na ka sa kong tubag anak din. Hey, paskan paita gyud ini. Usaon gyud na nako ini no? Di ka gikantay. Gikan ko sa simbahan, ngano man. Nagkita mo ni Noeli dito? Wa man, ngano man di ay. Na, ikatulo na to sigig palit-palit na ni kay nangita ni mo. Ha?
Nangita siya nako? Unsang ko na iyan tuyo? Ambot lang tayo eh. Huwag mo ko kasabot siyang gisulti ganiya. Oh. Nikalit man to giyaw-yaw nga. Ikihagyod kuno to niya ang tao nga nagkulatan niya dito kuno sa bar house. Unsa? Mao na iyang gisulti nimo? Mao na tay. Kay himuon kuno kaniyang saksi. Butang eh. Unsa to? Tay, nganong nagisgot man nagkiha si Noeli? Unya, nganong himuon man kaniyang saksi? Ang butang niya. Yan to. Unsa pa may iyang gipanulti? Maura man to, tay. Pero tay, libog ko. Noon sa dito ang bunog siyang naong. Nanghuboy malagi to siya. Wala to'y kaso eh. Kakita siguro siya kaway. Saam siguro na si Bro Eli nga badlungon kaya na. Ngano naghiskot masad to siya og bar house, tay? Naging ba, ikaw kuti-kutihan ba ni mo eh? Ano ba yung tanong? Ayaw ito panabulingi ko, maritis ba ni mo eh? Resulta na siyang kamaldito, usahay maldito. Maldito din as Noeli. Usahay. Nakauban mo ka na ninyo slim minister? Limot ko. Slim minister, makana? Ay, oo, ikaw ba lagi, pero ay, badlungon, di pa rin ako ba? Badlungon. Ayaw na to kuno na Basag dito siya. Yun na. Hay man day ang imong nanay. Oh, di ba nagdungan mo ganyan panggawas, tay? Oo. Pero, wa pala siya maabot gikas sa merkado. Wa pa man. Basig karong taod-taod. Atay. Di atay. Taro nga. Biyaan taon na kada tay ha. Kay, napakoy tiwason nga trabaho din eh. SG tay, SG. Unsa man na? Sige, bye. Ay, bida. Dagana di ba nila eh? Bida ni kalakiha. Buk ang ginis ilida. Ibuking manunta ini. Oh, come on. Niyar man ka din eh. Ay, nangiskis ko na mga kandila siyo kay nagpasad naman na din sa dakutanan, ay. Oh, come on. Inig humani mo diha. Tabangin niya ko. Hinaing ipatrabaho si Padre luyo sa Kriste. Pantay ka na. Luyo sa Kriste. Sa Kristi humawas. Pantay ka na. Samtala na. Basta kay Baw na. Palimpyuhon iyan. Ipalimpyo ko na ito niya kay nagtipunog ang mga butang dito. Tipunog, guys. Siyo, kining kuwan ba? Napakikwarta da? Wa na yun, Tor. Murag laay da ang wana sa kuy kwarta. Sumaya tumbuhaton na ni siyo. Lisod mo sa kayo magsaligtan ni Padre Darwin. Bangag sa ilo. Oh, come on. Ay, kabala ka. Magita lang niya tayo diskarte. Gamang ka kwarta ta. No. Uy. Lucio. Uy, present. Uy, si Dindo siyo. Niya paingon din eh. Unsa nam sa kay tuyo ini tawhana. Bangag sa ilong. Oh, come on. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!